Bibili ako ng gulay. Ate, may sibuyas kayo, te? Meron po. Kaya ba yung pinabili sa kasama ko ng seafoods daw? Nato, wala akong nakita kanina. Sabi ka na, iabot ako na lang siya. Caregiver yun. Meron, kasi bibili din ako nun ng akin. Kasi Ate, ano to, te? Kabuti. mushroom. Ha? Kasi wala na. Wala. Sibuyas. Ano mo na lang, daan na lang. Lulutuin. Ang daming malunggay, oh. Alin mas mura, yung puti or pula? Mas mura yung puti. Apo. Mura ba yung puti? 90. Yung kay ma'am na ano. Ano kita, idaan ko. A few moments later. Hi guys, medyo nood to. Mapari pag humana magpanood to guys. Ano ako nag-film, ganyan sa luto kong pinula. Kaya napatugtog. Para magunglaya dari guys, sa tinig na hilig nag-sounds. Ano ako nag-film. Karon day guys, magluto day ko upuan. Magluto ko binignit. Yung palit mo kong kamuti, ganihan sa parito. Karon magbinignit ko. Karon day guys, adlaw Lunes, pizza 21 na. Hapit na dyan ko makauli guys, pila na naman dyan ka adlaw. Makauli na ko sa mo. Karon day guys, maghimo day ko snack. Maghimo ko binignit, bisag day kompleto akong sahog. Pulaan na day ko guys, sige ka ano ko anari. 3 times adi mo ka ano kanon. Sa amo pa sa buhol, luto man ang among itawag sa kanon, sa Sibura man naming kanon sa buhol, luto ang rice. Diyan. Panahon ako nga ko. Diyan, December, diyan pa di ko isalin sa pilit, doha pa ni katakal. Diyan. Masig madaot ra ko na ba? Panahon ako nga kuan. Ang lutuon. Bahalag di kompleto ang sahog, basta kay binignit naman ay tawag guys, basta na hinog saging, na kamuti, na pilit. Bisag di kompleto, basta butang na gata, butang ang sugar. Ang tawag guys sa mga binignit na, bahalag di kompleto. Diyan gahapon ay gahapon gabi, diyan gidadan mo kong saging hinog sa ang uyab. Diyan. Para si Jeb, bisag nintari pang dado na ho, dinadaan ko kuugan ng kaimito, nga violet, na dad ko tagi na. Dinadaan ko niya. Mura kong bata guys ba, mga residya na anad hinong ko, mga residya sa gitrabuan, nasahan ko, mga prutas. Ano papanakan nakalimutan. Pero lamin ni sila guys, kung ano, may pabugnaw. Butang sarip ba? At ang ibalik kaya may butang sarip. Kaya nakalimutan na sa gabi na. Si Jani nga rin gabi eh. Hindi. Ako na butang sarip. Salamat di ay. Sa uyab nga. Nagantos yung taon na na. Kaya kuhan. Kuhan lagi ko. Saputin. Dagdag sa aking gidadi ay wala halos marang ma-overripe na. Ano atong luto na laman. Grabe mo diyang mahal ang kamuti dali guys. Ang kuang kabuo, 8.
Paano, may binta. May binta pesos. Grabe. Mga na guys nga, mas lamig dito sa buhol ba, kugihan laman kay nananim na laman kang kamuti. Hindi ako daghan o kuha daghan o abot, pwede mapadibalik dyan. Kasapi na. Karon day guys, nadari kuhan. Na mga hardinero, kaya hanggihan doon si doktora nga dapat na hardinero maghatiman sa imong garden, kay imong garden na maot na. Atong gihandu ba, alis na agi nga. Karang naiado nila maghadit, ibitaw ko magawas. Anarabitos garden ka, ay anarabitos garden ng mga hardinero. Kay grabe na itong luod na si mong garden do, ang na. Medyo galing kay kuan ba na nadara ko na sa hando na ng hardinero karon pero mga hardinero di libre. Ay di lagi si doktora gusto kumusod sa kusina. Manang mga hardinero nagbaon. Kay grabe na gazong luod dyan garden kay pila muduhan nakatuig mo yung hardinero ning service. Sa kanila bay. Bahala po nihang kuan hang binignit o di kumplito. Basta kay may kamuti. Lamig kamuti guys na kay color orange. Dihari pa rin sa gulag-ubi guys. Magamay. Na may ubis doktora. Ang itsura naghamos. Kuman ako naligo guys, kaso lang paningat ko kay Ranginita. Ako nagbukas sa electric pan kay kuhan. Saba bitaw kuhan sa video. Aray ko! Bali. Buang nagapil magang kamu tugtad-tad. Madyo ka lang kay Deres kukuran yung tama. Kasi din yung gitapan guys ba, expert sa pagtagtad kay pati kamot, tagtaro na. Kami ni guys ba kay apa na ning hugasan mo? Sabi mo. Sayang sinabi mo, wala tama sa pag-ibig mo. Hindi guys, maghaday ko bubi. Doktora mga dyan ko. Guys, nasa gulag bubi. Ay diri guys, di ka wala bubi. Kaya kuhan. Kuhan ni kanino ni doktora. Diyan, ang gikuhaan kay daghan man po. Madawat naman po ni. Labing galing tani guys, huwag na pahinog manang ka. Napoy munggo. Kaso, tomorrow may available din eh. Na kanisa laman.
Ano na ako ba sa mga kay sa mga uso nang magbinigit-binigit. Si Florami hilig na magbinigit. Para man ang idungan sa kuan. Arang idungan sa kamote. Binignit ni sa buhol guys. So kung halimbawa may siya tawag ni sa ban. Sa Mindanao, sa Higaga, walang binignit. Naglang tawag ko sa Birak. Sa Tagalog, ano eh, ginataan. Bawa ko guys nga, gitapuan na mag-usok ko ang kaon ron. Pila na po kagabi guys, nga di ko mukaon. Buntag po, mutimplar ako. Kuan, Milo, gatas ang haluon, nandiyan, mukhang kong Skyflix. Mga na yung pamahaw. Dang, ano yun na kumukaon? Ito, ilabay. Mga na ni guys, ano yung tutuon? Bugas lang yung una. Kanipilit na ako. Kaya ka ng pilit may unahan. Asa rin nga ako nun. Diyan guys, manighang malagkit guys. Be, tanaw na to. Luto na si Jo guys. Diyan. Nang isunod agahang ubi o gahang kuan. Ubi o kamote. Na magbugas guys, pwede na itong taklubo. Kaning binignita guys, marami guniguan. Binignita ang tawag pero paano guni? Lugaw. Lugaw. Luto naman siguro ng kamote ako ng paano luto na ba? Ang ibutang nagkangkuan guys. Saging hinog ang ipa. Uwahin ni si Jack kay kuan. Asa ng takluban guys. Para maluto ang kuan. Saging. Ang talawon guys. Ayan sila guys. Luto na siya. Kanang butang gata. A few moments later. Guys, luto na guys. Binignit. Diyan guys, sakto dyan guys nga alas 3 na. Ang tagaan na kuan, hardinero, kadaghan man ni. Diyan, kamera mang tulos per giver sa tidig na makawanan ni. Ang mga hardinero, ang tagaan. Diyan. Ano naman isunod na. Okay. Nagpasidaan si doktora nga di ko no pas kuanan. Masilan mo nga mo guys. Di siya pagamitin yung amang plato. Aray ko, napasok ko. Sakto dito sila makakawanan ni Louie po ito itong hardinero ha. Pasok ko. Bas, dita. Hindi guys, dito ang mangging pakutsara.
Luban eh. Hindi guys, ano yung butangan niya. Sakto dito itong mga dinero makakaon. Na guys, ang hatid. Luin taon po itong mga hardinero ha. Kuya! Mainit pa to. Na-timing lang ang nagluto. Mainit pa, dito lang ako. Ilapag ko dito kuya, ang init eh. Yan lang. A few moments later. Mga anta. Karon ra ko ning kauna pang ipabunaw. Lami. Ang mga kauban ning kauna ganiha pas bagong luto. Ako nagpawahi ko kay di ko ganahan og init.